Good morning and welcome once again sa atong panimbahon. Before na to pag-dawaton or i-partake ang balaang panihapon, andamon sa nato atong kauglingon o i-examine kung kita angayan ba mo partake sa Lord's Supper. In the way nga pangutanon na to itong kagulingon, ni-partake pa po ka sa suffering ni Jesus Christ. My brothers and sisters in Christ, abrihan na to ang atong mga Bibles karon sa James chapter 5. O nanata karon din sa verses 7 to 11. Nagauluhan ang ato ang mensahe or ang gospel sa Ginoo karon, magatuyok-tuyok kini sa pagpasabot kaninyo kanatong tanan nga ang atong suffering dina kang Kristo Jesus mao kini ang panahon sa pag-sanctify niya diha sa atong mga kauglingon. In other words, ang suffering na ato natagamtaman dina kang Kristo samtang nangalagad ta diha kaniya, maupod na ang panahon nga ginahulma ta sa Ginoo nga mapareho kang Kristo Jesus. Og nahibalo na tang tanan kung asa padulong ang tanan nga nahulma pareho kang Kristo Jesus didto sa gingharian sa atong Amahan. Now ang kalisod dinhi sa kalibutan, part na gid na sa journey sa usa ka Kristohanon. Lisod man kani nga kamaturan dawaton, sometimes ato gining ginalikayan, o sometimes ato gining ampo sa Ginoo nga dili ta makatagamtam og mga kalisod. But ang scripture, ang pulong sa Ginoo wala gyud nagpromise o kinabuhi nga free from suffering. Wala. Instead, ang pulong sa Ginoo nagpasabot nga ang suffering usa ni siya ka kondisyon or sitwasyon nga ang Ginoo ginagamit niya ni intentionally para i-shape up ka nga mahimo gyud kang tinud-anay nga anak sa Ginoo. Daw, ang question is, unsaon man daw nato kani karon sa pagdawat? Unsaon na to pag-response or unsaon na to take og mga steps kung maka-enter ta og mga difficult nga panahon sa atong kinabuhi. Ginalantaw ba nato, my brothers, ang suffering as punishment? Or question po nato, kani ba ginalantaw nato as the loving work of God for us? Nagabagulbul ba ka? Or nagakaluya sa panahon nga ikaw naka-enkwentro og season of sufferings? Kani nga mga pangutana ato ni tinud-on sa paglantaw. Kaya mao kini ang nagaseparate sa tinud-anay nga anak sa Ginoo og mga unbeliever. Kaya ang anak sa Ginoo nagalantaw nga ang season sa suffering mao kini ang atong pagsalig sa atong Amahan nga ginahulmatan niya, ginasanctify ta niya nga mahimo kitang more and more balaan, mahimo kitang padayon sa pagdangop diha kaniya. So mo na nga si James wala nalimot sa pagpahinumdom sa mga Kristohanon sa unang panahon. Gitabangan ni James ang mga Kristohanon sa una nga mulantaw nga ang suffering masabtan nato kini pinagi sa scripture sa paglantaw ni pinagi sa kagustuhan sa Ginoo. Nga
If ever kita dawat og mga pagsulay, kasakit, kung naata kang Kristo, i-qualify na to, kung naata kang Kristo, then kana day siya nga panahon mo na ang season of sanctification. Season of sanctification. Na kung mag-isgot ta og season of sanctification, i-describe na to ang usa ka particular nga oras sa atong kinabuhi or panahon sa atong kinabuhi nga ang Ginoo is actively working to make us more like Christ. So, it will come na to na. In other words, muna nga gitabangan ta karon ni James unsaon paglantaw nga ma-appreciate nato ang paglihok sa Ginoo sa atua during or in time of suffering. Kay kani nga event sa atong kinabuhi, dili lamang kani nga usa ka part sa atua, but usa kini ka importante nga proseso nga ginabuhat sa Ginoo or ginapahitabo sa Ginoo alang kanimo o kanako aron over time mo process nga mahimong mo transform ang atong kinabuhi gikan sa anak sa kangit-ngit ngadto sa anak sa kahayag, gikan sa pagka kurap nato, pagpalo sa master nato, mga mao ang ato ang corrupt or sinful nature ngadto sa pagpalo sa atong master nga si Hesukristo. Kay kung mopalo ta sa master ani nga kalibutan nga mao ang yawa or mao ang atong corrupt nature, maghatod ka nato to og kamatayon. But ang pag-apalo nato sa atong master nga si Hesukristo, ang iyang kamatayon naghatag ka nato og kinabuhi. Wala na ilain pa nga master nga muhatag sa iyang kinabuhi alang sa iyang mga ulipon. Una nga, pasalamat ka kung tawgon ta nga servant of Christ. So karong adlaw atong i-explore unsay pasabot sa atong suffering nga gamiton sa Ginoo alang sa iyang paghulma kanato nga mo transform kita, ma-check ginato, malantaw og mabati, makita ginato nga atong kinabuhi na transform magyud padulong anam dito kang Kristo. But warning po ni, just in case, kung atong kinabuhi, nag-transform na noon o nagka-worse, palayo kang Kristo Jesus. So, unsaon man nga ang suffering mahimong avenue sa sanctification, kay mao man kini ang gospel para kanato karon. Si James magpahibalo kanato nga adunay good news ani, my brothers and sisters in Christ. Good news ni para kanato nga ang suffering gamiton sa Ginoo as tool para sa ato ang sanctification. Samtang nagasunod ta sa atong Ginoo nga si Hesukristo. Nagasunod ta diha kaniya dili lamang sa kaharuray, but usab nagasunod ta dinha kang Kristo sa mga panahon sa kalisod. Firstly, gipakita ni James, tanaw na to itong mga Bibles din ha, sa verse 7 to 8, nga ang suffering na to gamiton ni sa Ginoo nga mahimong muhulma, mopareho ta kang Hesukristo sa pamaagi nga makaangkon ta o paghula din na sa ato ang Ginoo sa iyang pagbalik. So tanaw na to karon ang mapailubon nga paglahutay despite sa pag-antos as gidirect kani sa Ginoo sa atong kinabuhi. Sovereignly ang Ginoo na ibalo man sa atong panahon
Ang Ginoo na ibalog gikan sa unang panahon hangtod sa kanturan. Walay na linla din na sa Ginoo. Apil na ang mga oras sa atong kinabuhi, mga panghitabo sa atong kinabuhi. So sa James chapter 5 verse 7 to 8, gitudluan ta nga ang farmer din nagahulat patiently sa pag-harvest. Sa pag-harvest in God's appointed time. Nay timing ang Ginoo. Ang timing sa Ginoo, iya katong pagpakita nga siya is overall in control sa tanan. In that alone, comforting na kay na sa tuwa, di ba? Nga ang Ginoo is in control sa tanan. Kay, in other words, wala man ta naibalo unsay kaugmaon na to. But naibalo ta, kinsa ang nagunit sa atong kaugmaon. O ang nagunit sa atong kaugmaon, He is in control of everything. So ang word din karon din tanaw na to, ang suffering, wala man kay nato nakita din nga gisulti ni James from verses 7 to 11, except sa usa ka verse. Sa verse 10. Abrihan nato itong mga Bible. Ningon siya din sa verse 10, "Take, my brethren, the prophets who have spoken in the name of the Lord for an example of suffering, affliction, and patience." So, directly, mention ni Paul o ni James ang suffering as an example na bati. Later on, balikan na ito but ato lang i-point out din nga nevertheless, gikan sa 7, paingon sa 11, o maskin mangani sa katibukan nga sulat ni James, na ay overarching nga motif, na ay overarching tema, na topic siya. Usa sa iyang mga topic is, or subject is, ningon siya nga naagi suffering sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon. Now, din sa verse 7 to 8, gi-example ni James nga naay usa ka farmer. Mao nga si James nag-aagda sa ato nga dapat nato masabtan nga ang atong suffering is not random or meaningless gina sa Ginoo kay naa man na gidirect man niya ang panahon sa atong mga kinabuhi. So in other words, kung naman ganito na enkwentro nga suffering, dili na nasipyat, kundi gibutang gid na sa Ginoo dinha sa atong kinabuhi. Gi-insert gina sa Ginoo. Gi-plano na sa Ginoo, gi-apil na niya dinha pagbutang. Just as ang farmer nagahatag o pagsalig nga ang Ginoo in the perfect time magpadala sa ulan para motubo ang iyahang gitanom. Magpadala og init. Og ang Ginoo pod ang maghatag ana og growth, increase sa tanan nga gitanom sa usa ka farmer. So nasabtan sa usa ka farmer ang usa ka fundamental truth, og mao kini ang gusto po ni James nato nga masabtan. Nga ang fundamental kaayo nga principle sa Ginoo, siya ang nagunit sa tanan nga panahon sa atong kinabuhi, og dapat nato siyang saligan. Og kung moabot, i-insert din ang pagsulay, mga kasakit, apil na kana. Mao na nga, furthermore, illustrate gayud ni James nga ang kaning analogy sa usa ka farmer, kung siya nagatanom, dapat gid siya muhulat patiently sa Ginoo, sa natural nga mga ginahatag nga panahon sa Ginoo, nga ulan, sunshine, o growth, before siya maka-harvest. So dili palandaan, nakita na nato nga ang process sa paghulat is a process of difficult times. Ang paghulat dili gyud lalim. Makulbaan ka sa paghulat. Ilabi na para kanato nga nag-apply, unya nagahulat ta og resulta sa ato ang application, yes ba or no? Diba?
murag mabalaka ka. Kung naaman tayo usa ka parente or loved ones dito nga naoperahan sulod sa ospital, nagahulat ta. O nabalaka kung unsa kay resulta, maayo ba or dili. So, in other words, ang farmer sama sa usa ka Kristohanon. Like a farmer nga gahulat og crops, nga motubo ang atong crops, ang usa ka Kristohanon must also trust God while waiting. O kanang nga waiting time is also a time of difficulty or suffering para sa tuwa. Mao na nga si James naga-encourage nga saligan nato ang pagkagamhanan sa ato ang amahan. Pagkagamhanan sa ato ang Ginoo. Kay naibalo siya unsa ang mas makaayo sa ato ang kinabuhi. But pasalamat ta kay ang atong paghulat sama sa usa ka farmer dili kani without hope, but with blessed and living hope. Ang farmer, nagahulat siya, naga-endure siya while waiting sa paghulat sa harvest. Similarly, sa ato as mga believers, encourage ta nga mo stand firm with patience because the Lord's coming, giningon sa dinhi sa verse 8 or 7. 8. Ningon sa dinhi sa verse 5, chapter 5, verse 8. Be ye also patient, establish your hearts, for the coming of the Lord draweth nigh. Kaya ang pagbalik sa Ginoo mao man ang pananaw usa ka imahe sa pagharvest sa tanan. Or mao na kini ang panahon nga nakumpleto na ang sanctification work sa Ginoo sa tuwa. So in other words, my brothers and sisters in Christ, kung nagulat ka nga adunay kalisod sa pagbalik sa atong Ginoo, mo na ang gidesign niya aron kita makaangkon sa sa kaluoy sa Ginoo, sa pagpakita nga masabtan nato, nakaangkon ta og kahibalo, mura mag-reveal sa Ginoo nga ingani ang iyang posiso o ang posisyon niya naibala na to nga mo harvest yun na. O nga naman ang sanctification. Naibala na to nga ang work sa Ginoo nga sanctification sa atoa is gikan sa atoa sa kanang pagkinabuhi nga makasasala, anam-anam ta nga giposiso sa Ginoo nga mapareho kang Kristo nga gaanam ta og ka lesser ang atoang pag-disobey sa Ginoo. So, usa kini siya ka gradual pag-receive ka nga butang, mo na nga lisod siya hulatan. Lisod siya hulatan. But ingon si James, hulati kani patiently. Tagai og taas kayo nga pag-antos. Antusi ang paghulat nato pagbalik sa Ginoo nga mao ang pagpakita nga nahuman ng tanan, nasanctify na tang tanan. Nahuman na niya ang pag-process niya sa to ang na anak-anak na ta kapareho kang Kristo. Kaya nibala na to nga gusto ta makita dayon ang resulta sa grasya sa Ginoo sa atong kinabuhi. Diba? Gusto kita dito nga makita ang bunga. But dili man. Sa atong kinabuhi as Christian, nabalutad, ang reality is dugay nato gakakita ang bunga sa atong kaugalingon, sa proseso sa Ginoo sa iyang sanctification o sa uban. Muna nga taasi og pasensya. Hatagi og dako kayo nga pagpasensya. Nga hulatan nato nga mubunga ang trabaho sa Ginoo sa ato ang kinabuhi daw sama sa usa ka farmer.
Muna nga, in application din sa simbahan, dili ta ngay nga masuko kayo ditso or quick to judge sa atong mga isig kaigsuon dinhi. Lantaon na to nga pa ba gaanam ba siya or dugay lang yun ang proseso sa iya sa Ginoo, then tagaan na to dako kay nga pagpasensya. Sama ba na sa usa ka parent sa iyang anak? Diba, kapila ba nimo tudluan sila paghugas og plato? Kadaghan. Hantod, mahibalo na gid sila, nabiyaan na nimo sila nga makahugas sila sa plato nga dili na nimo i-monitor or i-supervise. Ingana gyapon. Sama sa usa ka farmer. Ingana nga prinsipyo ang paghatag nato og taas kaayo nga pasensya. Og ang angkon ani is in a process usa kani ka difficult kaayo nga time or usa kini ka sakit kaayo nga time, makaangkon ta og mga heartbreaks. Sa atong kinabuhi usa ka Kristohanon, sometimes makaingon ta, tinuod bagid ko nga anak sa Ginoo, because sometimes moyon na ta nga maayo man ang dagan sa akong kinabuhi, maayo man nagasunod na ko, alagad na ko sa Ginoo, gasimba ko pitpuli, gapaminaw ko sa iyang pulong, gaampo ko sa Ginoo, kinabuhi ko nga Diyos nun. But there are times nga mapakyas ka usa, murag makita nimo nga nanin downfall, paspas kayo. Nya makag-wonder ka, anak bagid ka ako sa Ginoo. Tinuod bagid ka nga ga-work ang Ginoo sa akong kinabuhi. But my brothers and sisters in Christ, in those times, si James encourage nga hulatan nato nga mubunga. O thereby, saligan nato kay God has His time. Nagit siya'y panahon nga matagamtaman nato ang resulta sa pagtanom sa iyahang pulong sa atong kasing-kasing. Una nga, be patient sa atong mga brothers and sisters din sa simbahan, which will come karon sa atong next nga point. Ang suffering nato sometimes dili lamang sa atong own experience, but as a whole, as a group. Verse 9, ang suffering na to, gina-purpose sa Ginoo nga ma-experiencehan na to kini within sa atong usa ka community or usa ka family. Kay sa kato nga panahon, kanang nga suffering serves as pag-purify sa tuwa with the help of our family or with the help of our covenant community, or in other words, with the help of our brothers and sisters in Christ dinhi sulod sa simbahan. Verse 9 na yun siya, grudge not one against another, lest ye be condemned. Behold, the judge standeth before the door. Don't grumble, ang pasabot ni James din, in other words, or don't complain against one another. Ang mga trials na itong madawat or mga sufferings, mahimong usa ka tool nga i-refine ka sa Ginoo, not just as an individual endeavor, but also within as a church community. Muna nga, in this way, mabait kita sa isig ka igsuon na to. Kay laylahi manggudta og mga patasan, laylahi manggudta og mga gusto sa kinabuhi. But despite sa atong mga differences, ang Ginoo nagaingon nga mag-usa kamo as one body. Ang pag-usa
as one body with our differences, lisod kaayo ni. Muna nga in the process, maskin sa una sa ilaha, magsigi sila og complain. Or magsigi sila og blame sa matag usa-usa. Daw sama sa paglantaw nga ikaw ang sayop, ako ang sakto, ako ang wala gyud mayon, ako ang sayop, kamo ang sakto. Monang ningon si James, grudge not against one another. Do not complain, overly complain sa matag usa-usa. Kay lisod kayo nga giingan ta sa Ginoo nga mo unite as one body, but at the same time laylay man tag batasan. Laylay tag gusto. Ang atong gusto mo, ang atong gusto matuman. O kana nga proseso nagi masakitan sa tuwa. I don't know. Para sa mga single tingali dinhi dili kay nila matagamtaman, no? But para sa mga magtiayon, ang adjustment period, dinhagi na ito masulayan nga ang gingon sa Ginoo nga two flesh become one, dili day na siya lalim. Lisod kayo kana nga proseso. Puno na siya sa mga kalisod, mga challenges. Pero unsa ingon ni James, do not grumble. Just like nagaingon siya sa mga magtiayon nga ayaw kaayo mo og sige og away. Ayaw palabii og pangita og mga debate sa matag usa-usa. But nevertheless, if that happens sa usa ka family, sa panag-asawa, also, mahitabo po na as a church, as a family kita, as a brother family, mahitabo po na. Muna nga, lisod kini, but buhato na to. Si Peter, sa sulat sa mga Kristohanon, ilabi na kaninga panahon sa pagsulat ni Peter, grabe ang persecution ani nga time sa mga Christian. Niyon siya sa una niyang epistle, chapter 4, verse 12 to 13. Dear friends, do not be surprised at the fiery ordeal that has come on you to test you, as though something strange were happening to you. But rejoice inasmuch as you participate in the suffering of Christ, so that you may be overjoyed when His glory is revealed. But nagahunaw na si Peter ni not just as an individual Christian. I-address niya ni sa katibukan ng mga Christian nga believers in Christ as family sa Ginoo. Instead of blaming one another dinhi sulod sa family, we should foster joy and hope. Tagaan na to og pag laom ang matag usa-usa. Instead of finding fault sa matag usa-usa, tagaan na to sila sa gospel message. Yes, na times na pwede ta mo rebuke sa mga sayop. Pwede na to i-admonish ang matag usa-usa. But if ang ato ang admonition na natay hidden intention nga gusto nato i-blame siya or tagaan lang nato for the sake nga siya ang at fault o kita ang sakto, then kana sayop na. Kana ang gisulti ni Apostle Paul nga likayan nato. But nevertheless, there is always collision sa ato ang mga batasan din isulod sa simbahan.
Muna nga ningon siya, lisod ni suffering ni para sa tuwa, but nevertheless ato ning tagaan og panahon nga dili imo na to ni nga tool nga antuso na to ni nga mag-usa ta for our sanctification. Di anamanam na dita pag likon sa Ginoo nga dili ta magkinabuhi individually but as a family. O sa proseso nga magkinabuhi ta sa family, ginabaid na ta. Ginahulma na ta sa Ginoo. Pinagi sa pagbangga-bangga nato sa atong mga laylahi nga kagustuhan, laylahi nga batasan para mo bunga ta o mapariho kang mubunga ta nga mapariho kang Kristo Jesus. Lastly, ang James chapter 10 o 11. Nagpasabot na nga aduna kitay paglaom sa naga-suffer. Take, my brothers, the prophets who have spoken in times of the Lord for an example of suffering, affliction, and of patience. Behold, we count them happy which endure. Tanawa po, ingon siya. Tanawa, have you heard of the patience of Job? Have seen the end of the Lord, that the Lord is very pitiful and of tender mercy. So, 2 verses, naghatag si James og example nga nagsuffer kay Kristo is with hope. Aduna gina siya'y paglaom. First, ang mga prophets. Sa unang panahon, gapamatyon sila. Kasukan sila sa mga tao sa kalibutan. Dili man gusto ang tao badlungon. Ilabi na ang mga opisyalis atong panahon. Gadakpon sila sa panahon pa ni John the Baptist. Iputol ang iyang ulo. Kay gatudlo siya nga magpinusol sila sa ilang mga kasalanan. But nevertheless, nagundang ba sila sa ilang mga trabaho? Nakadawat sila og mga affliction, nakadawat sila suffering, o nakakaton po sila og taas kayo nga pasensya. Ningon si James, tanawa sila. Unsa man ilang gidangatan, nakadawat sila og crown of life. Ikaduha, verse 11. Tanawa si Job. Si Job nagsuffer. But iya ba ang blame ang Ginoo? Gidawat niya ang suffering wholeheartedly. Mao na nga nakaingon si Job, unang chapter sa iyang isulat or sa book of Job, ang author nag-ingon din verse 22 to 21 to 22. Naked I came from my mother's womb, and naked will I depart. The Lord gave, and the Lord had taken away. May the name of the Lord be praised. Makaako ba ta o dahil sa Ginoo kung nata sa mga pagsulay sama kang Job? Lisod ni. Nawala yung anak, diyan siya sa iyang pamilya, nagsakit siya, ang iyang mga kaptangan nangawala. But unsa man yung isulti? Blessed be or praise be the name of the Lord. Makagawas pa ba na sa itong baba? Batanawa, during atong mga pagsulay, suffering ni Job nga na-experiencehan niya, wala siya niundang. The end of that book, nagpakita gayod nga si Job nakadawat o nindot kayo nga kinabuhi. Dili lamang temporarily, but eternally ang nadawat ni Job. So muna nga, naay paglaom. Nakita na to, take it as an example sa mga
naka-experience sa una og suffering di na kang Kristo, nga wala sila pasagdi sa Ginoo. Masin pag namatay sila in martyrdom, kanabang namatay sila in faith, nga murag paminaw na to, pildi sila, pero daog di sila at the end. O dili na ta mulayo pa sa atong paglantaw, kundi si Kristo Jesus lantaw na to. Si Peter sa pag-preach niya sa Acts chapter 2, ningon siya, purposely si Kristo Jesus, abi nila og napildi, but he fall at the hand of the wicked para malansang sa cross for the payment of our sins. Di purpose sa Ginoo si Kristo nga malansang sa cross para mubayad sa atong sala. Mo na nga, kung na may pinakataas nga pagsulay, pagsuffer, di na nagyod kang Kristo. Ang author si James, tabang lang sa tuwa. Nga lantaw na to mga prophets, lantaw na to si Job as an example. But si Kristo is never far. Siya mao ang pinaka-example sa suffering. Wa na'y lain pa. Ang suffering sa mga prophets, ang mga gidagmal sila, ang mga kapungot lang sa tao. Pero si Kristo, ang nadawat niya, dili ang kapungot sa tao, ang kapungot sa Ginoo. Di nato na ma-imagine, my brothers and sisters in Christ. Madawat man nato tingali ang kulata sa usa ka tao. Pero ang wrath of God, ang anger sa Ginoo, dili nato na kayahon. O kinsa niya angkon ana? Kinsa ni suffer ana? Si Kristo Jesus. But tanawa, nagsuffer ba si Kristo Jesus eternally? Wala. So, ang suffering sa usa ka Kristohanon, di na kang Kristo Jesus, is with hope. Naagyo'y paglaom. Muna nga karon, pasalamat ta kinatay Lord Supper. Ang Lord Supper magtudlo ni sa tuwa, magpahinumdom sa kamatayon ni Kristo din sa cross. O ang iyang kamatayon, dapat natong pasalamatan, dapat nato siyang alagaran. Sa atong pag-undang karon sa kaning mensahe, remember nga ang suffering dili nato kaaway. Dili siya kaaway sa ato ang pagtuo. Dili siya kaaway sa atong paglakaw isip ng mga Kristohanon. But usa kini siya ka powerful kayo nga tool sa Ginoo nga anam-anam kaniya og porma nga mahimo kang sama ni Kristo. Inumduman nato dapat like a farmer na atong gitanaw ganina. Patiently nagahulak sa harvest. My brothers and sisters in Christ, ayaw kalimti nga ang Ginoo is actually at work sa atong kinabuhi. Makita man nato na o dili nato makita, ang Ginoo active nga trabaho para kanimo. So muna nga my brothers, kung moabot sa to ang mga pagsulay, mga kasakit, do not despair. But i-embrace na to kining season of sanctification as usa kini ka opportunity nga dapat natong saligan nga ang Ginoo nato more and more nagaliyok siya sa tuwa. Dinay nato mabati nga kita nakaangkon sa kaluoy sa Ginoo og iyang grasya. So, take encouragement sa mga example na itong gisulti ganina o gilabi na kang Kristo Jesus. Nga wala gyud napakyas ang iyahang mga kasakit. Nakaangkon siya o kaayo.
But nevertheless, ang author sa James nagaingon nga we should be waiting sa pagbalik sa Ginoo kay mao na kini ang katapusan sa tanan season of sanctification. Season dinhi na maundang ang pag-umol sa Ginoo kanato kay at the return of our Lord and Savior Jesus Christ we shall experience perfect body, incorruptible body, fully formed or fully conformed to the image of our Lord and Savior Jesus Christ. Mauna nga, brothers and sisters in Christ, hulati. Antusi, gamay ra gyud kini. Ningon si Peter ganina, take heed. My brothers and sisters, nga mag-antos lang ta o kadali. Kaya ang Ginoo mubalik na dili nato naibalaan kanusa. So my brothers and sisters in Christ, magpabilin ni nga pangutana kanato. Willing ba ta nga muantos sa pagpangalagad dina sa Ginoo? Sama nga si Kristo nakadawat sa mga pag-antos, mga kasakit sa pagbayad sa atong mga sala. But nakita ba nato nga gipaantos ba ta sa Ginoo the whole or the entire time sa atong kinabuhi? Mao ba na ang nahitabo sa tuwa? Ang tubag na to, definitely not. Busa, alagari, serbisyuhi, himayaa, simbaa ang atong Ginoo. Samtang nagahulat ta sa iyahang pagbalik. Amen.